Hi, simrang hilin eh. Good morning yung tanan. Yan pugos. Karinderya. Kung luto ko kuan, sampay na. Sampay na nga baboy. Kada kay wala na kusbay kay agahong silagi nga kuwang mura ko palo na sang kuan nga na po ko luto na po ko og balik kari ang sampay na nga lutoon. Si Tagalog sa kuantil. Duguan Tagalog na bana. Naglibog ko na ang libaon sa Cagayan sampay na. Sampay na ito. Og dani sa Bohol. Sa Mandugo-dugo. Og Manila. Og in English. English na. Sa kunin English sa kuan mabikibaw. Kanap ito magluto tag dugo-dugo. Away nga ni sampay na sa akatong dugo kay kuan man natibuk man. Kung kinahanglan sige ni mo kuan. Sige ni mo budzok ag imong luwag da. Ang imong kahoy. O sige. Sigihan po kadyo kay di man mo release tong dugo. Sa kanila ba magluto dugo-dugo kay kinahanglan na ba nga madyo pagka buto ka mo raw din ubang mga tao mabikil ug mga dugo-dugo magpasamangil ra ba mingalan kakang dugo-dugo nga kuan kay kuan mo gud dugo anang dugo sa baboy kinahanglan nga ihaw sa baboy lutoon dito di pwede istak nimo ng dugo kay ano makadaot. Mula matag ako, mulakaw ko, katay maka, di mo mahibawaan ng mulakaw ka nga. Iabot pasting taon. Didug ko mukha o karinderya, dugo-dugo basta di, posito. Madali ang sakit. Na, dila-dila pa dyan kamang kadyo. Way kwantatel atong siling tag-as espada kapaminaw magugos ko as radyo ganyang kadlawon ngarang mahalag siling espada tag 120 kilo mag-garden na laman tarang katanong tag sili. Tara. Kanang karinderya dani. Ko ning dugo dani, aw sampay na kanang halinon. Di sumar mga tao bisag kada adlaw gusto ni dugo-dugo. A few moments later. Naday ko lut sampay na. Wala kong ganda niya sa ba. Mamahaw day ni. Ang kaban dia ako pa. Buwa ko sa hala do gaya ko man ko na mauwan karon pa. Kamong gisudan, pangsit o hinalang. Karon ako ni kagpamaw kay ang kauban. Kaon na ako lani di kauban ko mahal. O tipis. Ang kauban siya tapos bang dito. O ni kauban mo tapos kauban. Sabi ko mga niya magkawag man. Ling, mga mataling. Buwan sila siya ng kauban. Ang sa isda kalipin. Sige ko ni wifi pa di mo kita mo anara. Bahaw na customer. Bunta ka na gaya pa.
Nah, kamu bos natin isdan sa likod. Oh. Yang bos kita murah na. Ay, murah. Oh. Comer. Comer ya. Kami, Morikuan. Ex-kapitan sa Katipunan. Nasawa ang pagkikriwa. Ito na, wala na. Diyan pag umangkon, nangaduan na lang. Para pinagbukan. A few moments later. Mula day kung luto sampay na. Wala kong ganito siya sa ba. Mamahaw day ni. Ang kaban dia ako pa. Buwa ko sa hara do kaya nagbanuban ko na mauwa. Karon pa. Kamong gisudan. Pangsit. O hinalang. Karon ako ni kapamaw kaya yung kauban. Karon na ako na niyo. Kauban ko mahal. Oh, tipis. Ang kauban siya tapos at bang nito. O yung kauban nito tapos kauban. Sabi ko mga niya manawag man. Ling, baka makaling. Buwat sila siya ng kauban. Ang nasa isda, kalipin ko. Hindi ko rin wifi pa, di mo kita mo kanara. Bahaw na customer. Hindi ka na gaya pa. Ito tail. Nah, kamu bos natin isdan sa likod. Oh. Yang bos kita murah na. Ay, murah. Oh. Comer. Comer ya. Kami, Morikuan. Ex-kapitan sa Katipunan. Nasawa ang pagkikriwa. Ito na, wala na. Diyan pag umangkon, nangaduan na lang. Para pinagbukan. A few moments later. Nga kayo milangaw. Video na po ka. Wow, yan namin ako. Sige, kung video na po sa sumya. Di pa ka, mga sikat pa si Chub. Yan po ka mamahay sa mga. Papa ko si Joser, kasunod si Mana pa. May rice, Tel? Sila ka rice? Ikaw ra? Maniwan, sir. Maniwan. Wala, tuputlong ka to, ah. Video na te. Mari ay. Wah, manggod. Customer. Alas 12 naman di ay. A few moments later. Say mo. Ano mo ulit? Ito yung Ricardo. Holiday Devon. Ano mga ano.
Pati ko rin haliday sa ano kaya mga halin. Sa haliday, dengan mga mungaon, dengan mga manoron. Ang dari munisipyo. Diba, sa kanin sila. Kanon sila o. Hindi motor. Pero namin sumilitan sila. Sinta kari ko. Apa tayo? Batang? Sumugikan. Yes. Sana yung bayar ya po. Nakobra mo? Wala. Wala sa wiso na. Kita ko na ito. Obra ako ito. Obra ako na. Ako, buwan. Sa kapak. Kung saan hotel? Sa kapaklay. Palungog. Kare, kare. Na naman ha. Ano na? Ano na? Kare na? Kare na? Dua? Dua na? Kare na? Kare ba? Dua na? Kasang pitaka. Kaya dua na lang. Wala harang pitaka. Nalagi. Wala ka to. Doon sa bayad ron. Tanaw dito ka. Pagod dito ah. Asa man? Pitaka na hog. Uang. Wala. Abi na niluwa man. Nabilin to sindahan. Asa mo nagtambay di ay? Alawa. Sira tanaw oy. Kubaan po ko pitaka na wa. Puno ra ba dyan pitaka dyan mabilin na napadijawi. Nawa. Na. Kapuhunan. Nawa koy. Di ba mawa pitaka ra bang buduha? Dagkan siguro nilibuan na. Ako kung nabilin dato kay dugay ra ba tayo. Asa misyon niya. Asa ka bilin? Asa misyon niya muna. Kana ra injo. Eh. Ay, tugod ay ni. Ka. Sa kaare paklay. Lasok na yan eh. Hotel. Natiwa na pa mahatag. Baka mahatag. Wapa. Asa misyon niya. Ija sila kwartas kuya o si ate. Kuya, ija magkwarta di ay. Dari man ay bukan. Katulay ko na muna kinatil. Kada wangay mo yan po ha. Parang tignan itudlo. Ako, eh. Ay sila man. 40 man. Dito 20. Ato sa ate kay dubli. Mali mo mong bag. Apa siya duha to kapulungan. Ato sa kay dublihan sa. Ay pinta siya. Kay mo. Maintun sis na imong bag. Ako Ano ba kaya darating mo? Ha? Kaya mo? ay Ako taga puti. Te, video. Burato. Kaya mo niagot. Agot burato? Kaila. Ang ano ijaan ang lula na. Imo nang igso, imo nang adson sinong imok. Oh. Imo sa sinong imok. Igagaw me. Ang tatay Ariston Burato. Ah, sos kita na ba? Kasi blingan mo. Iting buyoro. Iting buyoro Ah, basta mga buyoro. Apoy na sa kawan. sa Masa aga ang naigot. lagi agot. Kani mo nga sawas daga pa. Namuko na, namuko. Tadan hindi na. Hotel. Namuko na. O namo ko. Pantug. Sos ba tayo Kaya kita? sa tayo mo. Sos kita ra ba diba? Kami na kuno mo kay Kuan Burato. Agang. Sa mo gikan. May bayas po piso tukos ka ba na puyo? Kani mo asawa? Di ada po. Di bakit eh. Di nakitaan. Laba. Pakitawag na kasi mo asawa. Halainos tatay. Wakarigan si tatay. Ay mo ka, kala ba ka iting buyoro? Oh. Iting buyoro, kala ba ka? Oh, hanginan. Kuana, apo ni Emil Buyoro. Oh. Batang Tomas Buyoro. Tomas Buyoro. Batang Tomas Buyoro. gusto lang. Wa kay. Ano ito? Yan na. Ano mo de kay sudan ano? Okay. Sige, bye-bye. Bata na.
Kuha ng bata. Akala na siya makainom. Asan to sila masakay? Ako yung kabalhabal to. Nanibalhabal na? Ha? Kuban kong tiguang isang pitaka ko numawa.